Okay, mayong buntag no. Maigsunan ko ano sa adlang Domingo, Pizza City sa Disyembre 2025. Susuryata gamay. Okay ning panahon na to karon no. Akong mahinumduman sa una medyo niangay ko itong panahon na no kay di na ko pagdapig sa namunuan sa una kanhi kundi adunay mga nindot yung mga pamaagi o aksyon ba o karon hinuon kamo rin hukom o kung sa inyong nakitaan karong nga panahon kay abi ko nimo karong panahon na o istorya ka sa sakto no sa di po lingon tanang lugar ng mahitabuan ni nani pero peligro ba o magdaghan kung mutugan ka sa kamatuoran ikaw pa inoy sadan unsay hukom nila sa ilang una-una nga nakasala kanila no kay gatugan ka sa kamatuoran, hunungon ka o patyon mao pag yun ay solusyon karon imbis mo istorya ta ni social media aron mahibaw-an nila o apo ta kahibaw kanang ga istorya gikan na nila personal nga ni istorya pero wa tagda mo na siya di dangop og social media mao naman ni karon social media na may himuong gabay sa mga taong wa matagad ba nya ikaduha limong lang sa namunuan ng mga organisasyon na nato karon kaigsunan okay di ko yung musaway sa administrasyon karon pero unta ba di mahitabo na ang nahitabo na sa uban ining panahon na kay sa una sa ako ang nabantayan no sa wakawahian pa labi na itong presidente pa si Duterte naingon ani nga mga reklamo sa kahanginan o asa niya makita aksyon agad ang mga head sa mga organisasyon kay naay ilang gikahadlukan mahitabo nila no aksyonan sila sa taas sa labaw pero karon ambot lang ka kung nabay aksyon para nako kamo lang nalay hukom. Mag-igsunan. Ugahan salamat.